Ngalan mo ibayaw ko, matag karon ug unya. Dagway mo pangitaon ko, ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya, ngalan mo ibayaw ko, matag karon ug unya. Ngalan mo pangitaon ko, ikaw lang, ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Ikaw lang, ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Mayong adlaw, pasalamat sa Ginoo sa lain na sad nga panahon nga iyang gihatag diri kanato diin kita makatuon sab sa pulong sa Ginoo. Apan sa dili pa ta moadto sa unahan, magampo sa ta. Alang itong amahanog Dios ng balaan Ginoo, salamat nini nga kahigayunan nga imong gihatag diin kami makatuon sa mga pulong ug amo kining madungog ang mga mensahe amahan diin lain na sab nga amo ang maaplikar Ginoo sa amo nga kinabuhi. Salamat o Dios, ikaw padayon namong simbahon alagaran og tabangi kami amahan nga diin among madungog ug among maaplikar sa kinabuhi ang among nadungog na mensahe karon. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon maghisgot kita bahin sa kalawasan, grasya nga kalawasan. Ug ang atong teksto makita diha sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 1 hantod sa 10. So now ato ara nang i-run through later on. So pag niaging adlaw atong gihandom ang unsa man. Siguro ang nasa inyong una gihandom na to ang kalagkalag, gihandom na to ang Halloween. Daw nag-celebrate ang uban mga tao.
Reminder lang sa mga ginikanan ng inyong mga anak ayaw tuguti nga maka-join sila or maka-appeal sila ni ana nga mga buluhaton. Tungod kay kana nga buluhaton is naghatag na or nag-emphasize na ay kamatayon, na ay kahadlok, na ay horror, na ay death, na ay darkness, kangit-ngit o kanang evil forces. Hinon karon maghisgot usab kita og kamatayon apan makabaton kita og kita patay, makabaton kita kinabuhi nga gihatag ni Kristo. Karon maghisgot usab kita og kahadlok, makabaton kita og kahadlok diha sa Ginoo. Og dili ta maghisgot karon og kangit-ngit or evil forces. Hinuon maghisgot ta karon og kahayag nga mao si Hesukristo naghatag sa atong kinabuhi og gahom sa Dios, dili gahom sa daotan. So siguro mao na ang na-highlight nga atong naagian pagniaging mga adlaw na ay kalag-kalag, na ay Halloween. Apan adunay lain usab nga gihandom mao nga buluhaton kining gitawag natog Reformation Day. Kato nga panahon sa Oktubre 31, 1517, ang panahon nga gilagda ni Martin Luther ang 95 thesis niya nga sa uban gitawag og kanang solas. Iyang gilagda og mao na ang gihandom usab karon sa uban nga kasimbahanan, uban nga Kristohanon ang Reformation Day. Nga buot nagpasabot ang Reformation Day, ang buot pasabot ang Biblia maoy sentro sa authority, dili ang tradisyon, kundi ang Biblia. O ikaduha, ang tao makabaton og kaluwasan pinaagi sa grasya o pagtuo nga mabatunan ni Kristo, nga anaa ni Kristo lamang. So mao na ang pasabot diri sa mao nga Reformation Day. Ang uban gitawag ni siya og solas. Nay 5 solas. First, sola scriptura, meaning scripture alone, Bible alone. Pulong sa Ginoo jud alone, naglamang. So ikaduha is solus Christos, meaning si Kristo alone, si Kristo lamang, makaplagan ni Kristo lamang. Ikatulo na is sola fide, meaning faith alone, pinagi sa pagtuo lamang. Napoy gitawag natog sola gratia, meaning grace alone, pinagi sa grasya. Ato nang mabasahan karon usab sa ato nga passage sa Efeso 2, 1 hangtod sa 10. Okay, kalima, sola Deo gloria, all the glory sa Ginoo lamang, sa Ginoo alone. So now, again, sa ato nga passage karon maghisgot usab tag akong balikon kaluwasan, grasya sa kaluwasan. Okay. So ang ato nga passage sa Efeso 2, 1 hangtod sa 10, atong bahinon og kaupat para ato ang mas masabtan ang mensahe karon. So una, atong tan-awon na ay human status, kung unsa ang status sa tao, unsa ang kinabuhi sa tao. Ikaduha, naapod diri ang status, human status, unsa ang problema sa tao. Ikaduha, atong masayran usab kung unsa ang solusyon nga gi-offer sa Ginoo. Ikatulo, atong masayran usab kung unsa ang grasya sa Ginoo, iyahang nga paagi dili atoa. God's grace, God's way, not ours, dili atoa. Ikaupat, unsa ang proper nga response ikabalik diha sa Ginoo. Unsa ang human proper response nga ikabalik diha sa Ginoo. So una, balik ta. Status sa tao. So atong tan-aw ng status sa tao, ang problema sa tao. Sa bersikulo 1, again sa Efeso 2, 1 hangtod sa 10. 1, akong pagbasahon 1 hangtod sa 3. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadaotan o pagkamakasasala. 2, gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga mao'y nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Versikulo 3, kaniadto kitang tanan sama kanila. Nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon og sa mga pangandoy sa atong lawas ug gunahona. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya gikaligutgutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. So na ato makita unsa ang status sa tao. Kaniadto patay kamo
tungod sa inyong pagkadaotan o pagkamakasala. Ang status sa tao, patay. So, again, gisgutag kamatayon. Adunay tulo ka klase sa kamatayon. Una, gitawag na to physical death. Kaning physical, lawas nun nga kamatayon. Kaning lawasa, mamatay. Muna gitawag na to physical death. Ikaduha, na spiritual death, meaning espirituhanon nga kamatayon. Bot pasabot, sa wala pa ta nakailan ni Kristo, kita patay. Wala ta nakabaton o kinabuhi, kay ang Ginoo kinabuhi. So kita patay, espirituhanon patay ta kung wala ta kaila sa Ginoo. Ikatulo, natay eternal death. Kini nga kamatayon is eternal, wala katapusan. Wala na kaila sa Ginoo o didto na sa kalayo sa impierno, eternal. So mo ni nga worst pinakaluoy nga kamatayon. Sa Roma 3:10, walay mataron bisan usa. Sa Roma 3:23, tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa, ang gift. Apan ang gasa mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa ni Kristo Hesus nga atong Ginoo. So ang status sa tao, makasasala o walay kaya nga iyang buhaton aron luwason ang iyang kaugalingon. Patay ang tao, walay kaya, mo na gitawag na to total depraved nga as in walay mabuhat ang tao. Kung patay siya, walay mabuhat. Imagine na to kung patay, nabay mabuhat, wala. So inana ang status sa tao, walay kaya niya nga buhaton siyang kagalingon para siya maluwas. Patay siya. Og nanginahanglan siya og katabang. Nanginahanglan siya og manuluwas. Nanginahanglan siya og maoy mubuhi, muhatag og kinabuhi niya. So ang status sa tao, patay. Kitang tanan, patay kung wala ta nakailan ni Kristo. So mauna ang problema og ang status sa tao. Ikaduha, makita na to diri ang solution nga gi-offer sa ato ang problema nga sa atong pagkapatay. Mao nag-offer sa Ginoo nga solution. Bersikulo 4, apan dako kayo ang kaluoy o gugma sa Dios alang kanato. Take note, dako kayo ang kaluoy o gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay kita sa espiritu tungod sa atong pagkadaotan, gibanhaw kita uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Okay? Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Versikulo 6, gibanhaw kita uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini sa Dios aron sa maabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Hesus. So mao nay mensahe. Sa Roma 5:8, but God demonstrate His love towards us. Apan gipakita sa Dios ang gidakon sa iyang gugma samtang makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanako, alang kanimo, alang kanakong tanan. Mao na ang gi-offer sa Ginoo nga solution. Walay lain nga hingpit nga ihalad, walay lain nga hingpit nga makatubos kundi ang gibuhat ni Kristo ibabaw sa krus. Ato na siyang tuhuan. Mao na ang gi-offer sa Ginoo. Ang kamatayon sa Ginoo dito ibabaw sa krus naghatag kanatog kinabuhi. Okay? So mao na ang solution nga gi-offer sa Ginoo. Kita patay, ang Dios naghatag kanatog kinabuhi. Sa ikatulo, ato makita diri nga grasya ra jud ang tanan. Nga grasya ang tanan, wala jud ay kaya nga buhaton sa ato nga kagalingon. Dili ato ang paagi, dili bisan unsa nga tradisyon, dili bisag unsa pa man nga paagi nga imong gihuna-huna nga makaluwas nimo. God's mo ni ang gitawag nato sa ikatulo is mo ni ang grasya, God's grace, dili ato ang ways. So bersikulo 8 ug 9, kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. 9, busa walay makapasigarbo, walay makapanghambog, walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga
paning kamot. So bisan kinsa diri nato inyong mga nailhan nga mga tao walay kaya sa iyahang nga panghunahuna nga kaya niyang luwason ang iyang kagalingon. Ang Biblia, ang pulong sa Dios nag-ingon, pinagi sa pagtuo grasya kini sa Dios nga nakabaton ta og kaluwasan. Inana ang paagi sa Ginoo, dili paagi sa ato. Pangkaupat is mo ni ang human response. Unsa man ang tawhanon, kita patay ang Ginoo naghatag og kinabuhi aron kita mabuhi, mabanhaw uban kaniya og mauna tungod kay grasya na sa Ginoo. So unsa man ang kini nga gibuhi, kini nga patay nga gibuhi nga nakabaton og kaluwasan, unsa man ang response, unsa may ikabalos niini. So now sa versikulo 10 katapusan, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga moy iyang tuyo alang kanato. Take note of this. Aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Aron magbuhat sa maayo. Mao ni ang usa sa mga problema kanang misconception sa ubang mga tao. Ana sila nga magbuhat kog maayo aron maluwas ko. Sayop siya sa gisulti sa Biblia. Kung dili ningon ang Biblia, patay ka, ang Dios naghatag nimo kinabuhi, meaning giluwas ka sa Ginoo. Sa bersikulo 10, luwas ka aron magbuhat ka og maayo. Dili kay magbuhat kag maayo aron maluwas ka. No, ang Biblia tin-aw og klaro nga kita binuhat sa Ginoo, gitagaan og kinabuhi, luwas ta aron ang tuyo sa Ginoo magbuhat ta og maayo. Simple nga paagi nga atong masabtan. So karon sa tanan nga nakadungog sa mensahe kung aduna kay kasiguro, aduna kay ikaw ang tao nga aduna kay kasiguraduhan na sa imong kinabuhi. Padayon ta sa pagbuhat og maayo, padayon ta sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Apan kung ikaw tao nga wala pay kasiguraduhan sa imong kinabuhi, kung anaa ba si Jesucristo, anaa ba'y relasyon, karon ang takna karon ang panahon ngatong tuuhan nga si Jesucristo tungod sa iyang dakong kaluoy o gugma, gidemonstrate niya yang gugma dito ibabaw sa cross para nimo og nako aron makabaton og kaluwasan. Karon ang takna nga ato siyang dawaton isip usa ka manluluwas og Ginoo. Dili lang kay Lord Savior, dili lang kay manluluwas kun dili Ginoo usab. Mo na ta og Ginoo or Lord under ta sa iyang lordship. So giluwas ta na ay Savior og Lord, meaning kung mo natay gitawag nga Lord, kung unsa ang gusto ni Lord, mao ang atong buhaton tungod kay under man ta sa iyang lordship, ni submit man ta sa iyang authority, iyang gahom nga maon gahom nga naa ni Jesucristo. So siya nga atong Lord, siya magbuot kung unsa ang dagan, kung unsa ang atong buhaton, kung unsa ang purpose sa atong kinabuhi. Karon ang takna mga igsoon, ato siyang tuuhan nga siya may ari sa kalibutan, namatay para kanimo ug kanako sa gilubong sa katulong adlaw na banhaw. Walay lain nga nag-offer og kaluwasan nga libre, kaluwasan, grasya, makaplagan sa Ginoo lamang. Magampo ta. Ginoo, salamat nini nga oportunidad nga nagisgot sa mga pulong bahin sa kaluwasan nga libre, bahin sa kaluwasan nga grasya. Salamat o Dios sa ni Jesucristo nga imong gipadala diri sa kalibutan, gidemonstrate iyang gugma sa mga tao, pinaagi sa pagpalansang dito sa cross nga nag-ula sa iyang himiling nga dugo aron pagpapas sa among mga kasalanan. Salamat Amahan, ikaw magatandog sa matag usa kasing-kasing nga kadungog sa imong mensahe karon. Padayon ka Ginoo, magapamuhat, tuguti mong balaang espiritu Ginoo nga magapamuhat sa matag usa ka kinabuhi sa nakadungog sa imong mensahe karon. Dalaygon ka sa walay katapusan ang tanang dungog kahimayaan imo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Tukip ang imong kaayo, diri ka na mo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka na ko, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo.